kauso, pipila ka lugar sa extreme northern Luzon ang gipaubos sa tropical storm signal gumikan sa bagyong Goring. Giisa karon ang tropical cyclone wind signal number 1 sa Batanes, eastern portion sa Babuyan Islands, eastern portion sa mainland Cagayan ug northeastern portion sa Isabela Province. Matod sa Pag-asa, sud sa 36 ka oras gipanglantawan nga mas mupusog ang mga pag-uwan sa naasoyng mga lugar. Nasikpatan sa Pag-asa ang sentro sa bagyong Goring 220 kilometers east-southeast sa may Basco, Batanes, nga doon gikusgong hangin moabot sa 75 kilometers per hour. Sa weekend, posibleng muhinay na ang pag-irog sa bagyo ug sa umaabot nga Domingo, posibleng usab kuno ang direksyon ni ini. Sa pagkakaroon, ubos ang tsansa nga mag-landfall kini sa bisan asang dapit sa nasod. Maayura ang panahon nga gipaabot karong buntaga dinhi sa halos tibok central ug sa eastern Visayas. Apan unyang hapon, posible ang mga pag-uwan sa pipila ka mga dapit sa Central Visayas base sa rainfall forecast sa Metro Weather.